Guardian Bayan, nga dili ang atong paghatag at pagrespeto, pagtanaw sa mga sakihan, sa mga alimahan. Kundi unsa atong pagtanaw, pagtabang, suporta sa atong maigsuon nga naglisod sa kadaptinan. And i-mention again, no, sa atong visionary, I agree with the visionary. Later on, akong explain how visionary is Governor Bambi Mano. He is my governor. Yan explain nga, it is not about giving respect sa mga sapian, but giun sa nimo paghatag og sapot sa mga igsuon nato nga walay sapot. Giun sa nimo paghatag og pagkaon sa mga igsuon nato nga 306,000 misa-mis nun nga nagpuyo sa kalisod. Unsa ito mga programa gihatag sa mga tao nga walay panimalay. Ug giun sa nimo pagtabag sa mga tao nga naglisod sa ilang kinabuhi. Blessed are we in Misamis Oriental, because ang atong duha ka mga hari-hari, atong duha ka leaders, Congressman Christian Onabi of District 1 and Congressman Bambi Mano of District 2, uban sa ilang sulugoon Vice Governor Jigjag Pilais, uban sa mga sangguniang panlalawigan members, uban sa atong SKFED, ang guwapa, batanon nga SK8. Sulugoon naman may sa itong mga kongresista. But the point is, sila ang nagitaw pundo para sa itong mga social funds, social programs. Sila ang nagitaw pundo para sa itong mga infra relative to our SGPI, eskwelahan, karsada, rural health centers, o uban pa. Sila ang kapagita sa infra and ang Kapitolyo, uban sa mga board members, even sa Distrito 1. Kami ang nagbuhat ng programa ng pundo sa gikinahanglan sa mga tao. So adunay teamwork sa infra and teamwork sa human development. Kinahanglan tandugon ng mga tao nga naglisod. Tanawon kung unsa ang ilang kinahanglan. This is all about the SDPI. Now, talking about the visionary leadership of Governor Bambi Mano, walay lalis kini nga tao, dili angayan tanawon, apan angayan paminawon. Angayan tanawon ang iyang liho. Kay kung wala si Gov Bambi Mano last election, posible mapildi ko pagka-gobernador. So Gov, laumi, kanang imong pagsalig sa ako. Ako nagitanaw og sakto, ug ako nang gisuklian sa lawom nga lihok sa akong kasing-kasing. This is my commitment, my dedication sa akong hutong sa katilingban niadtong bata pa ko hangtod karon, bata pagyapon ang pangganda. And talking about the vision again, we have a big plan sa atong capital ground. Natay na kong plano sa atong sports center area. And without any discussions, no? Kanang plano the JV between the W Brown, yes, admittedly, isa na kabagya ang atong Misamis Oriental Jail Facility. But maybe because sa vision ni Bambi, nga angayan if develop ang capital ground, being an asset, being dako ang potensyal, hiskutanan sa mahimong development sa entire Cagayan de Oro and even sa atong probinsya. Ang iyang vision, pagpatukod o jail facility dinhi sa Initaw, nakapahatag sa iyo, nakapadali sa atong plano on our plan development sa atong capital ground area. So salamat Go sa imong mga plano. And again,
karong upcoming election. Kining Distrito 2, ihatag ko gayapon ni nga imong trabaho nga kinahanglan mo daw ko din sa distrito. Kamu mga mayor, Mayor Totolim, Mayor Secretary, Mayor Imihames, Mayor Dennis Roa, nga gitawagan na ba siya sa akong kaatbang. Supol gina yun. Abig man nagdula-dula na yan, supol gina yun. But, with your all-out support, my dear mayors, nakita naman siguro ninyo kung sa atong liho, kung sa atong trabaho para sa mga tao, uban sa pagkabot sa atong SDPI. The single-digit poverty incidence, the 23.2% down to 8% comes year 2028. Ubali ko ninyo na malipay ang mga tao, malipay ang Diyos. Matthew, sa ko? Matthew 25 verse 3. Pastor ka na ka. So sa atong mga national line agencies, nadi ang itong BJP, di na natutag sa Tatsaon, nadi atong sa PDEA, ingon sila nga dili na basa-basa, makanlaway o drugs sa atong jail, even sa jail dito sa Lombia, because layo kayo, tuyo, posible. Ano na yung posibilidad nga ang droga dini medyo minusan. Sa atong mga judiciary, salamat sa attendance, and nakita na ninyo ang plano ni Congressman Bambi Mano ito na over sa BGMP National ang atong Misamis Oriental Jail Facility. Go ubanan tagalian and go suguon tanaka nga atoa na si DOJ Secretary Crispin Moria uban na ang atong mga bata-bata nga duwa, Congressman Rodan Suwan and Congressman Christian Bunod. Sa atong Kamilon at sa atong SK, Kapitan Pati, uban sa imong kagawad, uban sa atong judge na bago na promote, Judge Victoria, o sa atong nagsulong na SB member Cora, sa atong Provincial Director of DILG, PD Engineer Marisia Naire, challenge sa atong mga mayors, 15 out of the 25 ang SGLG passer because sa liyo sa atong Provincial Director of DILG. Salamat, Engineer PD Marisia Naire. But I'm telling you, Engineer, dili pa ko contento. Dili pasar ang 69%, meaning ang 15% dili na pasar sa eskwelahan. Ang pasar na gano sa eskwelahan is 75%. It means it should be 19 cities, municipalities na pasar sa atong SGLG para we can say we are proud ng Misamis Oriental naka-attend or na-recognize as an SGLG award. So challenge mo na PD, no? So sa atong liho karon, sa atong mga department heads, na dili sirado Kapitolyo karon, undang sa, but I am so happy and inyong nakita na kini nga facility ikinahanglan niya. And I am so happy seeing the mga signs, the interfaith building, the lectures, the TESDA would be, meaning this is in preparation for the reintegration of our PDLs if makagawas na sila. So we should have a program to make them for the preparation sa ilang pagbalik sa atong komunidad. And we are assuring the LGU initaw nga walay kahadlok din. I totally agree with the statement of Gov. Pambi nga manglayas din dili na magpondo din kay dali sila masakpan. Ilhado sila sa initaw. Sumato na sila sa lugay. And
and maybe sa illegal, and maybe dito sa Cagayan de Oro. But the vision is the economic activity of NITA because of this facility. Mula mo yun eh. Sigurado na wala na lalis. So kung pumunta na, nganong si former Mayor Gugoy Akaiman ang nag-grab sa opportunity. Nganong diliman si Mayor Dennis Rua. Nganong diliman ang libertad. Meaning, kamo ba kulang sa vision? Joke on you. So we have daghan pa kita ngayon po ato. With PDEA, with PNP, PD Salacoste, iyon sila nibalik ang mga index and non-index crimes atong bantayan. I have a chance to talk with the Philippine Army, kabalik ang white area, atong tanawon. Dahil ako ninabi si June, kabalik ang drugs, gikan sa lana. Imported. So we have to check on that. Kinahanglan ma-prevent na ito ang pagbalik niya na for the reason nga atong nagindingan again sa singgit sa atong kongresista. Hindi kaya sulukon kung dito mag-out. Kinahanglan ma-convert ang nagindingan airport into an international airport. And siya nagsinggita. Nakita niya na kinahanglan ma-expand ang atong airport terminal, kayo kayo. Walay basulod sa mga pasahero. Kundili ang kongresista, kundili ang mayor, kundili ang gobernador. Gov, salamat sa imong bihok. Nga nagindingan karon comes April of year 2025, it will be managed by Aboitiz and magsugod na ang expansion of the airport and the conversion to an international airport. Pasabot! Pasabot! Layo pa kinahanglang mga plano na ta. Kanang inyong mga dapat na mayora sa karon puti pa na siya. But, Mayor Dennis muato sa Ilnido. Ako kabaloon siyang tuyo. Is it because of the Seepage and Sewerage Master Plan? Or is it because gusto siya magtanaw sa mga kahubong na maligo dito? Wako kabalo. But ingon siya na it's all about the Seepage and Sewerage Master Plan. So, certainly pwede ka mawa dito. Kaya we have to have the Seepage and Sewerage Master Plan of the entire province of Misamis Kuwenta. Atong i-check kanang upol area, ang equal idea, the coliform. The standard should only be 100, but ang upol is more than 1,000. Ingon ni Mayor J. Bago, because of Cagayan de Oro. Admittedly, maybe because highly organized ang Cagayan de Oro, maybe ang ilang waste untreated. Ni paingon sa suba, ang suba ni paingon sa dagat sa upol, ang upol karon taas ang coliform. Sumubalik ko sa nabindingan unsa ba itong preparations. Just let me know, let us know. Kung dinako, Congressman Bambi. Kung ginagmay, Congressman Bambi. Kung iskudanan sa SDPI, kapobrihon, edukasyon, we went to the Senate. Walay laing request. It's all about eskwelahan. The classrooms. We are short by 1,400 classrooms in the entire province. We are short by 4,000 plus or 3,000 plus teachers. Wala pong hangyo sa Senado. Hatagin yung classrooms because this is one critical parameter for our SDPI education. Kung maka-eskwela patungha makatapos makakuha saktong trabaho. So, preparations about SDPI, preparations sa nagidingan, economic activity, habal-habal. So, akong challenge kay Lilay. But si Lilay mo pa sa iyang bana sa American ako. And I advise her, kung gusto ka magpadaya ng iyong pamilya, larga dito, o ipabalik mong bana din. Kaya dili dali magdala-dala na walay masukan.
Inuit. So sa atong friends in media, no? Hangyo na akong mga kanang responsible journalism, kanang mga issue about why hinungdan, kanang pangdaot nila sa pikas, igsuon, tanawa tong lihok, pangutan na akong asawa sa iyang kagwapa, dili na gani na ako halos mataparan panahon sa kagabiyon. So STPI, balik-balikon ko na. Kagapon nag-meeting with the department heads. Nag-set yung mga targets. Nga mo'y trabaho sa inyong adapted barangay, pangitaan at itong trabaho. Ang mga nakaundang sa ilang pagtunga because na walang breadwinners, then pangitaan at itong scholarship programs. Increase ang IKMB. We have a lot of things to do. Sa health programs, kailangan mapacheck up mga masakito. Dahil sa mga hospitals for an executive check-up, nag-target 5 sick leave patients a week times 32 barangay, 32 departments, meaning 160 katao mapacheck up kada semana. Muna nga mong target for the STPI, kahit kung baskog ka, makatrabaho ka, kung baskog ka, makaeskwela ka. Kining tanan, dili namon ni kaya kung kami lang ni Kong Bambi, ako lang, kauban sa mulihang panalawigan, board member ni Siriasay, ayaw na ning doha, si Buboy Sabal, dili na nato suportahan, dini sa Misabi Surital, bat sa Cagayan de Oro, kinahanglan makaabot ang atong planon programs sa City Council of Cagayan de Oro through board member Buboy Sabal and board member Wayne Militante. Kung naman mga ikala paliho, hangiwa. This is para sa atong lalawigan. So salamat sa inyong pagpaminaw at mura nag-prepare man siguro panikot to. Prepare ba? But ingnan ko ang akong mga department heads. Because of our trust sa SDPI, ang 14th month bonus na to, dili na to yan. Okay po po? Kadungog sa statement ni Gov. Pambit, growth nga katong wala yung mga salina, feed the hungry.